Obi Trice. Real name, no gimmicks. Okay, we're live. Where is it? In Facebook? Yes, we are on Facebook. Alert, alert, Dili lagi siya mo-load sa aqua like. alert, It's not. alert. Wala na, Okay, wala, I've wala na ko refreshed. na-upload ang thumbnail. Wala siya option to upload the thumbnail. But it's Oh, okay. kaluoy po. We already have our faces on there. Hello. Morning. We are live this morning. Let's talk about Christmas. Hang out with us comment section. Okay. Share now. Um At followers. at followers. Okay. Wala, How about nag-at you? followers. Nako. Di sa ako maning post. Oh, All right. alright. Hello mga kaibigan. Welcome. Dali lang ha. Kadali lang gud kay Kring. So ang pag-share gani. Uh, Ay, tama. I-share why sa can't group. I share? Surprise. Unsay istoryahan. Kadali lang gud kayo guys. Sige na go. Edit post or edit live video. Oh, go. You are now live. Ay, mao ba? Mao ba? Oh, sige, never mind. Yes, hello mga kaibigan. We're live. Bi ako una. Hello, hello. Wait. My kids are sleeping. I know, right? Hello, hello, hello. Hi, everybody! Maghilom lang tagamay kay buntag sayo pa. Nangatog pang mga bata, pati ang akong bana o akong anak. Nga nung wala na nag-DND. Oh, Kisa man ang wala nag-DND. that's Kisa ang wala me! nag-DND. Lain lagi na siya batasan. Pangit siya batasan na tao. Nakabalos ra gyud ko. Okay, do your thing. Okay, yes, hello mga kaibigan. We're here. We're here! Yeah. Okay. So do your thing. Hi, everybody! Welcome to another episode sa Dili ni Advice. Yes, this is episode 119. Oh, nya magistoryahan na ta about unya na. Abangan na Unya lang. na. Oo. Abangan na to na. Unya buntag Oo. sayo pa man karon. Kumusta man kadira So, na side, darling? medyo akong volume karon kay mid lang. Dili ko the usual loud darling kay. Natulog pa akong anak, mga anak. Natulog pa si akong husband ba si Nathaniel Blanc. Kaila ka? Oh. Oh, kaila ko Oo. ana niya. Oo. Na-mention ni mo na Oo, siya. great. Oo. Oh, great, great. May gani wa nalimtan. Oo. Oo, nangatog pa sila and so ingani lang sa akong volume karon, mid lang siya. Mm. Mm. Oo. Tapos
How are you? Hapit na ang Pasko. It's December 23rd. Unya na, tagda sa akong buhok. Kabantay ka sa akong buhok. Ay ala, moingon ba ya unta ko no? Moingon unta ko pero imo kong gi how are you? Anak ko, okay, your hair is very very. Did you do your hair? Like, I like it. Thank you. I actually got a haircut. Uy, hello, good morning. Hala si Eden Blink. Hello, good Ay, naabtan ta morning. live. Naabtan ta niya nga live. In fairness, Oo. gani ko, di ba, Eden, ako sulti sa imo ha. Oo. Ganina, nag-live namin sa YouTube. Ano ko na, "Kling, wala ba na engagement sa YouTube? Why are we doing the live there?" And then, she canceled the live and then she switched it here. So muna, na diri namin nag-live sa Facebook and I'm right, di ba? At Hala least ka. naatay naabtan ng ungo. Natay naabtan na ungo karong adlaw. Oo nga. Di koan siguro na siya. Uy, kanang morning person. Ikaw ba? Sawayan mo na siya na ungo. Dili po na siya ungo. Uy. Hello, morning person, Gani. Eden Blank. So we appreciate you being here. Right. I'm also a morning person. Tapos si akong husband ba kaila ka si Nathaniel Blanc. Oo, Kay kuan oo. siya kanang nocturnal so dili mi compatible sa ingana nga side. Mao ba? Ako Oo, mas nocturnal na mas ko karon. mas active siya pag nighttime. Mas daghan siya buhaton, manglabas siya, magunsa daghan siya buhaton pag gabi. Kung dili man na tama imong oras oy. Oy, Oo. basa ingana na lang. Oh. Tama na para sa iya ha. Isa na sa among mga challenges the time matching the time. Matching Mm. our body clock. Ay, night Lahi shift siya po body di ay clock. si Eden Blank. Ay, okay. Pareha ta. Hello, night shift person. Fellow night shift person. Hello. Mga Ay, ungo, jud night di shift mong ni. duha. Oo. Oo. Ako kani mata jud ko para sa recording. And I don't mind because I'm a morning person like I said. Did I mention na Mm. akong husband si Nathaniel Blanc? Oo, na-mention ni mo. Na-mention. Salamat, Oo. Eden. Salamat. Thank you so much. I got my hair cut from, saan tawag sa Abriza Bitaw sa Bench Hair Fix Salon. Wow. Shout out. I've never been there. I've never been in that salon or any other salon inside a mall for that matter. Wala pa jud ko kasulod og mga anak ba. Kabalo ka no dapat mo sulod kag mga ingon ana. Dapat no mag-practice kag sulod og mga ing ana. Kay nga no it's nice to treat yourself every once in a while. Kay na ako'y specific na haircut manggod na ginapangita. Ang akong specific nga haircut na akong ginapangita is Korean pixie cut. Kabalo ba ka ana? Ala, uy, specific kaayo yung mga storya karon ay. Korean pixie cut siya. Unya, Oo. unya, mo to na achieve siya. Ambot lang kung bagay sa ako pero na-achieve niya ang haircut. Bagay man siguro kay ganahan man mo. Thank you so much. Para sa ako ang side, dili lang jud pod ko mahilig. The last time I've been in a place where they cut hair is hala, oy kano sa apat to? Hey. Pandemic 2021. It's obvious my hair is so long Aha. and it's so dry and it's so like banal na aso santong kabayo. Ay dili day kanang kuan day kanang unsa tawag ani kanang Freddie Aguilar. Freddie Aguilar siya. Ingana ako ang Nangisilang atake. ka sa mundong Oo. ito. Oo. Basta ako ang ginabot lang nako sa akong hair kay at home natural remedies. Alternative medicine. Oo. Oo, at home natural remedies. Ana lang akong ginabuhat sa akong hair. Wala ko'y care. Swerte kayo akong husband. Kaila ka? Si Nathaniel Blanc. Oo, Swerte kayo siya kay nga dili ko nagapaspa. Dili ko nagapasalon. Well, I don't do my hair and nails. I don't do anything. Hoy, dapat mag-ana ka every once in a while. Pero kung dili, I'm kung not- ganahan lang ka, kung ganahan lang ka. No, that's the thing. I'm not interested.
Oh, I'm not interested. I'm Mao not. ba? Okay, sige. Oo. Ambot It's gano okay. na lalaki man siguro ko sa akong past life ba feeling nako lalaki jud ko kaayo kanang barako jud ba. Wala jud ko interest ay. Oo. Gusto lang Oo ko na. kanang magkuan lang kanang wala lang. Mag-adto ko sa Mr. DIY or sa Ace Hardware, City Hardware, mga ana. Mo na akong ganahan adtuon. Oh, lalaki gid ay ka. Uy, dili uy, pang babae man pud na. Pang babae Gani man pud no. na. Oh, kay naman dira ang Gani no. mga home improvement section. Gani. Ganahan ko magtan-aw ko mga countertops masking naano gud kay countertop sa balay. Murag og karang dali lang ka siya kambyuan, igo lang nimo ibton tas itaplak nimo ang new countertop. Murag ing ana ang imong delusion ba. Ah, nice ni nga countertop. Oo. Mm. Murag katong meme good gray nga kanang you only have your shampoo bottles almost kanang empty pero nagtan-aw ka sa mga houses sa Facebook scrolling and then you say I don't like the kitchen. Oh, O ana sige gyud na, na. oy. Ana gyud na. Kay bisan naglugos na ka og kanang hurot sa imong ay dili ka naglubos og hurot sa imong toothpaste, naglugos ka og tilok sa imong toothpaste. Manan-aw pa ka og mga house and lot. Mo to. Oo. Hoy, Oo, joker gani kaayo na, si nga na ang Eden meme. Blanc. Oh, nakuha ba ang piksikat? Korean na lang ang kulang. Ay, naman kay Opa. Ay, hala Opa. kuya, ay naatay alert. Wala ka kita sa Asa di alert, ay? no? Kaya wala ka sa What alert? Streamlabs. Naatay What? bagong follower just now. Okay. Hala, I think amazing that's gid my, ay. no, I think that's my friend. Really? Is that your Oo. friend? Yeah. Is her name Amazing. Myra? Yes. Yes, nigawa siya sa stream. Hala Oo. ka, ay, nahappy Hala ko. ni ana si Carla nag-comment siya sa ako ano ning Facebook feed. Ana Oo. nangutana siya, how about waxing? Kasi ni ana bi ako, I'm not interested to do anything. Oo. Unya, Okay. unsaon man na? Okay. Okay. FYI, I buy my own wax. Ay, okay. DIY. Mr. Oo, DIY gid ay. DIY. Basig mo ingon mo, wala na jud ka nag-care sa imong sarili. I care. Grabe po. Pero ingon gani ko, at home remedies, natural remedies. Asa nimo ginapalit ang imuhang kuan, ang Sa imuhang Watson's lang god wax? katong cold wax na beeswax. Oo, kadto lang. Oy, kuan man na, oy kanang nag-set up ko sa imuhang joke dapat imong gingon kay sa Mr. DIY ka nagpalit og hack wax. Funny. Nakatawa ko. Pero at least si Carla ay, si Kalay na concern siya sa ako ang ano, sa akong well-being kay syempre niya ako, I'm not interested to go to salons, to spas. So na-concern siya, si Darling wala siguro ni naga-shave or wax. I do. It's just that at home ang akong kuan. And sometimes I would ask the help of my husband kay ka. Your husband. Oo. He I would say at least 3 times he helped me wax. Ah, okay. Ganahan ko ana. Na-count pa nimo siya sa imo mga kamot 3 times. Oo, because sometimes there's a struggle. Yes, I can imagine. Hoy, ning PMI na balhin ba? diri sa imong friend Carla Blank. Balhin ko Ay, diri. nibalhin siya. Ilok Oo. reveal. dili pwede mag-ilok reveal. Dili man may mga Bibamax diri ngano ipa-reveal naman himo. Unsa man mo oy? Hoy, ako Hala, oy, good na, alive ako kayo good si na. morning. Unsa man? Oo, dugay na gud ko gusto magpa-wax ay pero ning kamot lang sa Sa gyud kanang taog DIY establishment ani. jud. Oo. Kanang moadto jud ka sa Oh, isa ka establishment para other people will look at your vajayjay and wax oh. the hair out from you. Tapos videohan ka na possibility kay i-post as content. I-post Ay, as dili po content. na siguro. Muadto ka sa reputable waxing provider services.
As in, adto jud ka didto. Oh, gusto karon kay nanay kamot lang gyud ta og DIY ani no, pero kanang kapoy gud siya ay no, kanang one of these days I would like to. One of these Ako days. dili jud ko kay na-mention naman yata nako ni sa one of our past episodes, I don't even like massages. Oh, really? Masking si Nathaniel ang mag-massage ako at di ko ganahan. Di ko Never ganahan jud. magpa-massage. Mao ba? Never magpagunit sa laing tao. Di mo gay magpa-massage ka, Nathaniel. Kinsa Di na? pwede. Akong husband, kaila ka? Oo, ambot lang na-jud ko something wrong pod. Oo, na kay Oo, kuan, na kay naiguba na wiring. anxiety around that. I'm Dili na diagnosing you with anxiety, I anxiety. don't really like it. Katong Okay. buntis gani ko. Di ba na mga tao kay bastos. Ang ubang tao, they would come up to you if you have a big belly, pregnant belly. They would come up to you and touch your belly Ay, without your oo. consent. Mm. Hate kay nako na ay. Mga way gugo. Naawayan na nako several people. Da. Oo. Sa ayaw good panggunit. Wala ko ayaw panggunit, di ko ganahan. Wala jud ko ayaw panggunit, ayaw ko guniti. The Da. only person that can touch my belly is my kaila ka. Akong husband. Mo lang pero other than that, di na ko as in dagan kay ko kanang kuan ay ganang dapat specific jud dili pwede. Dili pwede. O tanawa Oo. ang ingon ni Carla Blank. What if si BBM ang mo-massage sa imo? Ihag si BBM sa liog. Ihag sa liog. What if ingon si Carla Blank? What if mo resign si BBM on the condition na magpa-massage ka sa iyaha? Magpa-massage na lang ko uy. Ay, nako. Kabuang ba? Huy, wala pa ta naguluhan. Taas na kay tag-istoryahan, please lang. Sige lang, good kay nalingaw man ta. Sige. Nahuman na ba ta sa tong scripted how are yous? This is our scripted how are yous and now we're going to shout out. Going to Uy, mag-shout out mi sa among donors, our consistent, very, very generous donors. Every month, nagahatag din sila donation sa amo ang coffee.com site. So, akong i-shout out si Ter, si Yayu, si Carmen, si Steven, Yes. o si Sonia. Yes. Thank you so much. Yes, Thank I you, love you guys. thank you. We love Oo, you maka-afford. guys. Maka-afford na si Kringkay og. Sige, ito yung gipapalit. T-shirt? Nakay gipapalit. Dili, grabe po. Sa ilang donation t-shirt. T-shirt mo nakatong dili ni advice. Dili ba katong gipapalit nimo for upgrade? Ay, mixer. Oo, we can buy a mixer. Hala ka, maka-afford na ta. I think so. Si Darling manggod ang monitor diha guys. So, maka-afford na ta. Oo, maka-afford na ta. Oh, sige. So, thank you so much for everything. Upgrading mixer because we think something is wrong with the mixer that we have now. It causes glitches or something. Pero you don't need to know that. Basta kay maka-afford na mi og mixer. So, consider supporting us by donating or buying some of our merch. Just go to deleteniadvice.com. Thank you so much, listeners. Thank you, Pod. listeners. Ug sa mga commentators karon nato diri sa ato ang Facebook Live. Thank you Facebook. so much. Yeah. Onya, follow us on Spotify kung wala pa. Subscribe on YouTube or share this episode. Ano nag-share sa itong episode? Thank you so much sa mga sharers sa itong episode. Thank you so much. Thank you. Okay, mag-uluhan na tabi. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. 8 ka bar sa Davao City pasiradaan sa local government. O grade 7 student nakadawat og hollow block as gift sa Christmas party? Kana og uban pa sa dili ni advice. Uy, natay comment diri from Sol Blank. Ana siya, naan na day mo'y merch asa makabay.
Ay, So, oh. diri ta mag-buy sa diliniadvice.com. Adto lang mo diha na website. diliniadvice.com. Natay store tab diha sa menu sa taas. So, mo diha ta makapalit. Pero Yes, thank you. pero moreklamo na siya, moreklamo jud na siya. Kay dollars ba tong presyo. Moreklamo ni siya kay kaila mangguguaning nangutana. Oo. Kaila ko aning nangutana. Sige Ah, lang. Sige lang, okay ra na. Okay ra na. Basta makabalo ka nga mopalit ta og merch sa ay asa mapalit ang merch sa delineadvice.com na ay oo. store tab sa taas. Thank you, Yes. thank you. Sige, istoryahan na to tong walo ka bar sa Davao City pasirad-an kuno sa local government. Na, So nakitaan ko ni nga post sa GMA Super Radio Davao. Tas ang ilang caption kay ani moabot sa walo ka bar ang girekomenda nga pasirad-an ug isuspende ang business permit human misupak sa liquor ban ordinance sa Dakbayan sa Davao atol sa ginapahigayon nga operasyon karong holiday season. mm, Oo. Merisi, ngayon So, nisupak sa so likurban. mm. So nakoy problema. Nakoy problema ani nga post. Oh, unsa Kaning man? si ang nag-post ani si Jessa Torrefranca via GMA Super Radio. Siya ang reporter. Mao lang to. Ako ang problema, mao lang to yang gibutang nga caption. Walay link sa news report, walay video, walay information kung kinsa ang walo ka bar. So namoblema Na, ko. Kulang ang information. naunsa naman na si Jessa Torrefranca. Asa naman ang kinsa man ang walo ka bar nga manirato. Wala ta kabalo. Kay ako nang gi-Google ug akong gi-co-pilot, wala jud siya search result. So kung kinsa man tong walo ka bar nga girekomenda nga pasirad-an sa Davao City Government, wala ta kabalo kung Na, kinsa to sila. Oo. te, Ang akong nawala ka sa problema, kuan. Nawala ka sa camera. nawala ko. Sa Sa camera. camera. Okay, dali lang na. Kadali lang na. Wait. Kay ambot oy naunsa ni? There's something wrong. There's something Okay, wrong. just wait. Oh my goodness. And task. Wait lang. Am I back? Yes, you're back. Hello, hello, hello. Okay. So mo to akong problema. Kay nganong ing anak ka mo report, kulang ang information. Mao lang gyud siya. Actually, karon nagatanaw ko sa report sa GMA Super Radio 18 hours ago. Katong gibasa nako ganina nga isa ra ka sentence. Mao lang to ang report. Mao lang to siya tanan. Mao na Mao to. lang to siya tanan. O mao lang to. Mao lang to. Unless this is just like a breaking news and developing story nga wala pa'y info. Pero gusto lang sila makauna sa pag disseminate sa pag ano ba sa paghatag sa information. So mo nang gipost ni nila without any information. Mm, Murag breaking news lang sa headliner lang sa murag ana. mm. Oo. What do you think? Or is this bad Kasi, reporting? Kay 18 hours ago ra ba ni? 18 hours ago. kabalo ka no, di na lang ko mag-tell. Kaya dili ko gusto maka-offend manggod. Kuan manggod ko kanang mag-empathize ko sa tao. Dili ko gusto masakitan siya. Na ako ikasulti sa iyang reporting. So, moingon na lang ko. Kay Jessa. Kay Oo, Jessa. oo. Dili ko gusto Mm-mm. na ikasulti kang Jessa. So, Mm-mm. Jessa, ambot lang kung asa ni mo ni na kalap na impormasyon. So, ambot lang. Kung sa man Yung mo nakatawa ko panawagan. ba? Oh, Nakatawa ko kang Wafik ang ba naghimo siya ay nagbilin siya comment. oh. Di ba nawala akong video? Gani, nawala gani. Ano siya, nawala ang video ni Darling, dili makita ang naong. Call the PC guy dayon ling. Ay, Call the PC call guy. the PC Dugay guy. na kayo ng PC guy diri sa Davao ba no?
Mm. 20 na Tas siguro na kugyan ka kay siya years. marketing. Oh, Kugyan kay siya marketing kay di ba kanang naghugaw-hugaw biya siya sa dakbayan. oy, papilit niya sa poste ang iyahang kuan, iyahang Yang flyers. yang flyers, yang pamphlets. Oh, Ipapilit niya traditional kaayo nga marketing pero believe ko siyang hustle no kay nahimo siyang household name. oh, household name siya diri sa Davao City, call the PC guy. Mm. Hello, John Blake. Nice pod. Hi from Iloilo City of Love. Aga pa ni mo yaw-yaw. Gani no. Gani magyawyaw na gani no. Gani. Nagyaw-yaw. Kaganina pa mi nagyaw-yaw. Magyaw-yaw pag Oo, yun mi. kaganina Karon. pa mi nagyawyaw. Oh. Oo. Tapos kanang nakoy ingon, Oh. kaning nga report ba kay di ba wa man ta kabalo sa 8 ka bar nga gipasiradaan tungod kay nakalapas sa liquor ban ordinance. Mm. So ako na lang gibasa ang comments. Sige daw. Na Basaha daw mubasa ang ko comments comments. ha. Ana Oo. siya, ana si Gagoy. Mo na iyang name. Gagoy. Wala ko nang malikas guys. Wala ko nang malikas. Mo gina iyang name sa Facebook si Gagoy. Ana siya. Atik kaayo mo local government of Davao pero kanang charged place diha sa Obrero ga-offer gihapon og beer beyond 2 AM. Atik-atik lang roll down pero naa pa di ay kasikas sa sulod. Mo ba? Di ay Para-paraan. ba? Mag-roll down. Huy nakoy ingon dili lang nako i-mention unsa ni nga establishment ha kay lain pod modakpan sila luoy pod. Kay ako baya to. Ako ang nag-request. Nga Nga. di naay isa ka coffee shop. Nga. Lain man obvious man uy. Padayon. Kay kuan na nimo. Giset up Kay na nimo. gidoks na nako no. Naay coffee shop. Tas naabtan ko gabi dito tinambay. Tas di ana ko naga-serve mo alcohol. Kay it started with coffee. Then abtan naman ko gabi ko naga-serve mo alcohol. Pwede man pero ibutang doon nila sa tasa sa coffee para dili daw sila maunsa. Ay, Oo. di ay ba? Hala, Oo. kuyawa na, oy. They gave it because I requested. Oo. Oo. They Hala, gave it na-amaze as a ko. friend. It was not for sale. It wasn't given to me as a sale. It was given to me as a friend. Ay, Okay. so So nisamot it na was og not a business transaction. It was a sharing between friends moment. nisamot na og ka docs kay kailan nimo ni nga coffee shop? Sorry kaayo. Oh, so Nisamot. musto ko ani nga comment about anang charged place nga i-roll down lang daw ang ilahang murag roll up unsa man jud na roll down door or roll up door. Roll up door man na, di ba? Pero mo roll down biya siya. O gani kay up down gani no. Mao ba? Ngano wa siya gitawag og rolling up and down door? Nganong gitawag siya roll up door? Nganong dili siya gitawag nga roll down door? And ngano pong wala gi-consider ang rolling up and down door? Dili kay sa kuan man na sa the way you pronounce it, right? So roll up door, lami siya i-pronounce. Roll down door. But no, kanang murag smooth siya, roll up door, roll Oh, up di ba? door. Di ba? It kanang imong dila murag smooth lang ang ano niya, ang movement sa ang motion sa mouth is natural. Oh, Roll up door, roll Diba? up door. i-pronounce. Kaya Roll ang down roll, door. ang roll Tessa, ang roll down door maningkamot pa ka og pause. Roll down door. Oo, naa Oh. siya kanang na siya unnatural pause in between. Roll Double down D. door, roll down. Oo, roll Dili man na, down door. dili man na kanang ano siya, duha na siya ka D. Roll down door. Lisod na siya. Oo. Oh. Di siya para sa roll up door, roll up door. Oh, di ba? No? Unya Oo. i-pronounce Ang ang motion sa imong baba, medyo smooth siya. karon i-pronounce ang roll up and down door. Rolling up and down door. Naadyoy ka ng present tense ba? Rolling up and down door.
Moto siya. Moto akong napansin lang pod. Na Mm. question lang nako kay na may ubang term na perfect siya sa name pero na po ubang dili like roll up door. Nganong roll up lang gyud eh, na wala di siya nag roll down. Nag-roll Na down question pod lang na. man good, na question lang man good na Oo. siya. Oo. Okay, sige. Tapos mo basa pa tag isa ka comment diri. Ay taysa. Naabasig na amang goy dili tanan taga Davao no. Naay matingala unsa din ang liquor ban ninyo? Bawal jud mo. North Korea mo dira, North Korea mo dira. Ing ana ang mga question nila no. So Basim. ato lang i-educate ang atong let me educate you. Sige daw, i-educate daw may palihog. Oo, katong mga dili taga Davao na amagoy liquor ban ang Davao City. 2 AM man yata. Pag 2 AM na, bawal na mo inom Ah, sa establishment, sa public establishments na naga-serve og liquor. Sa amoa sa Davao City, I believe 12 midnight last order na sa imong liquor. So kung napakay nabili na liquor by 2 AM, stop. Actually, nakatesting namin nga napalungan og suga. Ay, dili napalungan, baliktad. Nagsigan na, kay ngit-ngit ba ya ang bar, no? mm. 'Di ba? Natestingan na namo nga napasigaan og suga. So, nahayag. Bali di Kay ay na bali. it's a signal that you should go home. Mm. So, ing ana ang ilahang kuan style. So, muna, gina-educate lang nako ang ubang, dili taga Davao City nga. Dili mi North Korea, pero naatay limitation lang. Pwede ta mag-party but until 2 AM ang liquor. 2 So mo na a.m. akong de ang kuan. liquor. Okay. Ay actually Tapos, dili day ko sure kung 2 AM or 1 AM. Ako na po i-educate be sa comment. Kinsa may mo comment diha. I-educate daw ko kay murag dili ko sure. ako dilisad ko sure, bahala mo dira, wala ko kabalo. Basta ang nightlife diri sa Davao City, makaingon mo na, hala, mingawa sa nightlife siguro dira. Ay, wala mo'y nightlife dira sa Davao City kay mahunong man ang inyong liquor pag abot sa alas 12 sa gabi. Ang akong maingon sa imo is yes, mingaw jud ari. Tama. Nabay ako makita ng mga comments no na ba't ba ang daming kanang sumasamba diyan sa Davao City? Hindi naman maganda diyan. Tinuod. Dili ba? I mean, dili siya pang party people Oo. na city. We've mentioned this before. This is a laid back city. Kay sagol man gud diri bukid og city. Bukid nga city siya murag di siya bukid gyud ha kanang ano siya ba dili siya compared to your usual Metro Manila setting or the usual Cebu City setting. Dili gyud pareha ang Davao City. Kay kuan siya kanang dili siya tight nga city nga kanang ang land area niya kay kanang nagtapok jud tanan buildings nga naa dito tanan nightlife business call centers dili ing ana guys kay lapad kaayo mi ang amuang duol like for example ay ato tag SM Lanang okay ay wala diri ang atong ginapangita nga Christmas pajama mo balhin tag SM Ecoland o sige ay balhin tag SM Layo kaayo na. Ecoland pero 2 hours away na siya considering the traffic. Oo, dili na siya ingon nga. Matata diri nga mall nya bubaktas lang mo sa next mall no. It's not like that. Kailangan jud ninyo og kanang teleportation. Oo. Teleportation, may I help you? Oo, kailangan jud yung teleportation. Kung dili man mo maka-teleport, kailangan ninyo og super speed like the Flash. Oo. Tama na. Oo. Oo. So, mo na pasiradaan ko no ang 8 bars diri sa Davao City and ang ingon pa diri sa isa ka comment kay ingon ni Kyle Zen ana siya ay dili ingon ni Priam na unsa naman ko nabalibat na siya dili never malibat ana si Priam ano siya ibalhin sa office hours ang bar haha 8 AM to 5 PM ana siya. Dili na. Ay uno. Ay uno. Kay ngano ang mga gaparty diri sa Davao, dili man taga-opisina kadalasan. Ambot lang pod.
Pero actually no, kung millennial ka, like you're approaching your 40s or 40s na ka, murag mag-make sense man gyud kung mag-inom ka from 8 a.m. to 5 p.m. Day Kay drinking. kapuyon naman, oo, kay kapuyon naman jud ka by 8, tas katulgon na ka by 9. Mm. Tama jud na siya, 8 a.m. to 5 p.m. So I support bars na mag-open og 8. Tapos Ay, pero dapat ngit-ngit kayo ang bar. Na kanang ang setting niya, ang murag it's giving a mood of nightlife. Ang mood dapat sa bar is super ngit-ngit na nightlife. Oo, nightlife. Tapos ang iyang lights kay murag kanang dim ba or like warm. Dili siya katong super bright na daylight gyud ing ana. I support that. Gwapo na siya. na ako'y ingon. Oo. Kita ang magpatukod, ana. Sige. Unsa may pangalan sa bar? Sige daw be. Unsa may pangalan sa bar? Huy, si Kalay kanang naa sa comment karon. Ah, ah. Nagsige na siya, Ling magtukod tag bar, magtukod tag bar. Magsige na siya ana sa kuha. Siya Ling magtukod tag bar, magtukod tag bar. Ana, maginga na siya sa kuha. Ko sige lay, magana ra po ko sige. Magsige ra ba kog sige. Uy, dapat lagi kita ang una mo tukod, ana. Mm. Maka, Ay, maka-afford. na-patent na namo ni katong manundog, wala, lain na mong batasan. Wala mo gipadako sa inyong mama og tarong. Mm. Uy, speaking of, naapatay oras Sa man. naapatay oras para sa issue sa Potato Corner. Napa? Napatay oras para sa issue Usa sa usa Potato din na Corner. nakita na ko siya nakita na ko siya nag-viral kadali. Na unsa din ang Potato Corner. Pero I do not know the context why it has gone viral kaning Potato Corner. So naay usa ka potential franchisee na nag-submit Okay. sa iyahang proposal to get a franchise of Okay. Potato Corner. This is Okay. going to be my location. It has heavy foot traffic. I'm gonna earn Okay. lots of So nagsubmit income. siya og proposal Uh-uh. na, hey, I want to franchise. Yes. I'm planning to put up Potato Corner in this location because Oh. there are a lot of people. Oh. Ana. Okay. Oo. Okay. Dahil madaming tao dito. At sigurado akong kikita ako ng maayos. Unya kay wala daw na siya tubaga sa Potato Corner. Unya. So na scene mode. Na scene mode. Unya, Okay. pila ka months ang milabay, naanay Potato Corner dito sa iyahang lugar nga gi-propose. Okay. So kinsa ang nag-franchise dito? Ang hinala, Potato Corner mismo. So, Taysa. instead Giunay. giunay, oo, ingon pa si Eden Blank, potato na corner. Kay karon daghan kaayo og nang bash kanila murag hapit na sila i-boycott kay known issue daw na sa Potato Corner nga greedy daw na sila. Okay. Oo. So kung magsabit kag proposal, sila pod mismo naga-study sa imong proposal, tas pag bet nila, sila ang mutuko, dili nila i-allow ang franchising nga magtuko didto. Oo, unayon kanila. Hala. Diba? Unya, Uy, nakoy ingon, isa pa, ay sige ipadayon sa nga issue be. Sige go. Nakoy issue sa Potato Corner pero sige na lang go. I was gonna say, nga nung naabot ta sa Potato Corner, nakalimot ko giun sa pag-connect. Ay, katong negosyo nato na pang-adlaw nga bar. Naabasin na Okay. mo ilog ana, mahimong Potato Corner incident. Giunay. Hala, gipatent na namo ha. Ang muilog sa among idea kay walay batasan tas wa siya gipadako og tarong sa iyang mama. Why you do Di bitaw ay. Dili bitaw ay. Sige pagtukod mo, maadto ra pod mi. Oh, mad to me. Actually, mad to me. Nakoy issue sa Potato Corner ba kay dili ba ninyo na mapansin nga notorious kay sila sa pag-serve og dugay? Oo.
Dugay Napansin kay ako na. sila mo serve. Tapos sa SM Lanang naay bag-ong potato corner. Ay, asa Ang dapit? pangalan sa ilang sa sa third floor. Katong the usual spot pero bag-o na siya gi-renovate. Ay, gi-renovate. Okay. Unya, O man. tapad sa out of Oo. nowhere, tapad ya. So na ay bag-ong potato corner. They renamed it to Potato Corner XP and I assume XP means express. Okay, okay, okay. Okay? Then at the time kay akong anak kuan man jud na siya french fries wherever man jud na siya so nagpapalit siya og french fries and then nagpila mi didto and napansin namo daghan kaayo employees na didto. At the time I think it was 6 people. Oh. So 6 na sila kabuok pero the 4 of them murag walay gibuhat. One of them is doing the cashier thing and the other one is like serving. So 4 of them are just talking to each other. And then we waited for our fries for like 30 minutes. Ay, kaluoy pod. Grabe po doy. French fries, 30 minutes. Bagong luto, gyud. Kay diha pa nila giluto. Ngano, di sila mag-prepare daan. Dili, ang 30 minutes kring OA kayo, tas 6 people. 6 people na nagbantay, nagtrabaho. Wala joy mo. Pero ako no, kay kabalo man kong saputon ko, and I'm so mabait, I'm so angelic, na ako dito sa layo, wala ko ni paduol dito kay pag magpaduol ko dito, basig ma SNR moment ko, katong moment na tong duha nga medyo gistorya na ko ang medyo Oo. masuko ko. Oh. So nagpalayo ko. Ang naa dito si kaila ka? Ay, Akong husband. Kaila ko. Akong husband, kaila Oo. ka? Si Nathaniel Blanc. Oo. Siya ang nagpila para walay saputon. Oo. Pero gisapot na pud siya. Oo. So mo lang to, notorious kay ng potato corner sa pag serve og dugay. I understand that it's served fresh. Like it they cook the fries as you order. Pero they can be more efficient in their system. I don't know how but they can. They can do that. They can make a system where they can be faster. Okay. Ingnan ka ni Eden Blanco, dili manggod daw sila fast food. Ay, mauba. So, unsay pasabot sa XP? Potato Corner XP. Kay, I assume it's express. Now, when I think about it, dili Nag-una-una di ito ko. express. O sige, unsa man. Kaya na ako ginahuna-huna pero wala pa ni sulod sa kong utok. Ikaw, unsa man imong gihuna-huna? Unsa na XP? Extra patatas. Ambot bitaw eh. Unsa di ay ng XP? Extra patuyang. Ambot. Basta mao na akong problema sa ilaha. And now the greedy viral thing na sila'y nagtukod sa franchise dito. So sad. Kaluoy pod sa nag-submit og proposal. Gani, no? Hoy, kadagan di pang ma-franchise. Ayaw na ng potato corner. Dagan naman po potato corner. Hoy, bright ka ayo si Eden Blanco eh. Basa iyang kuan. Nabasahan ako. Ang XP ko no, ingon ni Eden Blanc, kay extra people. Bright ka ayo si Eden Blanc. Unsa man na? Oy, Gani, bright naglagot ko kaayo. nung wala na ko na naisip. Gani, ikaw ang si ipuli na Eden, ikaw na mo puli diri sa among live stream bi pawaon na nato ni si Kringkay. Mawa na ko. I'll be in the back end. Okay, Unya. next uluhan bi. Ah, Grade 7 student nakadawat og hollow block as gift sa Christmas party. oo. Nakakita naman siguro mo ani nag-viral man ni kaayo. Nag-viral ni pero wala ko kita. Mao ba? Wala ko kita kung nag-viral man galing, wala ko kita. Basahon ako ha. Sakit daw sakit sa dughan daw para sa usa ka inahan nga si Evelyn nga nakita niya nagahilak ang iyahang anak kay
dawat kinig maltrato gikan sa iyang mga classmate nga giregaluhan siya og hollow block sa ilang exchange gift sa eskwelahan katong December 18, 2025. Ang storya sa inahan naadoy wishlist ang tanang bata og ang iyang anak ang giwish kay shuttlecock sa Kanang sa badminton. badminton. Oo, shuttlecock lang gani no, dili gani the whole set with the badminton racket. Anyway, shuttlecock ang wishlist sa iyang anak. Nya 100 pesos daw ang agreed budget sa exchange gift sa mga bata. Kagamay no, 100 pesos. So can afford jud kayo ni, okay na jud kayo ni nga kuan nga agreement na kuan, Oo. agreed budget. Okay na Then kaayo. at okay na gyud kaayo na kay kabalo ba ka sa amo ang mga anak 500 gyud kaayo ang ilahang exchange gift. But I'm not complaining, I'm just saying. Tapos karon katong una pa daw, excited pa daw kayo iyang anak dahil pagkadawat niya sa gift ring, bugat. Bugat. Oh. Nakasulod man gud siya. Guys, ang gift man gud, naka-wrap jud siya sa isa ka kuan, sa isa ka Gift Christmas wrapper, wrapper jud. ba? O Oh. gift wrap. O gift wrap yun siya. And then naa siya sa ka box. So excited pa do kayo iyang anak mo uli kay syempre bugat daw iyang regalo. Apan pag abot sa balay naghibi jud yang anak. Grabe Mm. jud niyang hibi gabi niyang hilak kay pag abri sa regalo hollow block ang sulod. Tas sa sulod sa hollow block, mind you, this is a boy, Mm. a grade 7 boy. Mm. Ang sulod sa hollow block, di ba hollow gani no? So naa siya bangag sa sulod. Ang sulod ato is a shirt, a pink ladies shirt. I've seen the video. I've seen the shirt. It has a really round and big neckline Oo. So that that's if what they someone call would yeah. a boat Unsa? neckline. Ay, dili lang po siguro. Okay. Basta, ang neckline niya pang babae, Jude, is not just a pink Oo. shirt. It's a blouse. Ani na lang, let me give you a context. Ang t-shirt is kung suot ni Aramina, maklaro jud kaayo ang cleavage. Okay, lalom og Lalom og neckline. cleavage. O, neckline, oo. Mm. So, pag abri, nakitaan dito ang hollow block plus ang t-shirt nakasulod sa hollow part sa hollow block. So, dito, nag-video iyang mama, nagyaw-yaw sa Facebook or asa batot siya nag-upload. Basta kay nagyaw-yaw, video iyang mama, nagilak iyang anak while ga video, makita gyud ninyo ang bata nga nagilak. Ni ana ang mama, kay Tagalog man gud ni sila guys, ni ana iyang mama na, alam ko pong malambot ang anak ko at tanggap po namin yon. Hindi ko po matanggap, ma'am, is yung naglakad siya pa uwi, bit-bit yung napakabigat na hollow block, sinamahan pa nila ng damit na pambabae. Wag naman po sana ganun. Mahal po namin yan. Hindi po namin sinasaktan yan dahil yan po ang nagpapasaya sa amin at anak ko yan. Ana siya. Dapat no, gusto na ko ba na justice? Dapat Oh, ipatawag ngano man jud kay guys. Imposible jud wala kabalo ang parents sa nagregalo. Dili ko mo to, nga Di ko wala mo kabalo. nga wala kabalo ang parents atong bata sa gibuhat sa atong bata. Atong nang bully kay I think this is bullying. Oo. Bullying siya. I Gipatawag think man this daw. is bullying and I think we could call Hello? Hello? Kasi nawala ako, si patawag yun Darling. akong principal. Principal na ta so kay major jud ni siya nga unsa to kay you became robotic for a second. Oh yeah, na interrupt na nga to ang connection. Nawala ka for a second. Nagipatawag man daw ni daw ang parents. Nagstoryahan na daw sila the next day. Ay oo, nakita na ko karon. Humingi naman daw ng dispensa ang guro at magulang ng batang nagregalo ng hollow block. That's not enough for me. That's not enough for me. Saan man na? How did they apologize? Like they have to apologize to the child
uh they have to buy another gift Mhm. and the child should be suspended. That's how I think justice will be served. Oo, dapat naa joy consequence. Dili Na lang kay mo palit consequence. og bag-ong regalo, dapat naa joy punishment na mahitabo. Mm. I think a suspension is in order. Like 1 week suspension. Suspension na absent na walay grades Mm. ato nga time. Kung naay quizzes, naay mga projects ato nga time, dapat zero siya didto. I think mao na ang justice na akong gusto. Lain kaayo. Dili ko ganahan sa nahitabo. Wala ko kabalo kung giunsa ni paghitabo. Wala ko kabalo kung giunsa ni pagtugot sa ginikanan sa naghahatag sa hollow Dili block. po kumutuo nga wala kabalong ginikanan ani. Kabalo Mao gina gani. sila ana. Oo. Nganong So gisugtan meaning, nila, nganong gipasagdahan nila ni nga mahitabo, bully pud sila. oo, bully po ng parents. That is the question. We're not accusing, we're questioning. No, I'm accusing them. No, I'm accusing Nag-accuse them. na siya. Mm-mm. Nag-accuse na siya. Oo. Mm-mm. Bully pud ang parents. Kay dili ko mutuog, dili sila kabalo, gitagaan lang daw. Na kita na ko ambot lang unsa ka tinuod, dili ni siya confirmed information, pero gitagaan lang daw og gift ug ang bata lang daw ang nipalit ug ang nag-gift trap sa gift nga wala kabalo ang parents. I don't believe you. In my case, lain-lain man taog ko ano, lain-lain man taog situation sa balay, but I bought all the gifts. I mean, kuyog mi sa kong anak. Gani. Kuyog mi sa kong anak, nag-wrap sa gifts. Ay, nag-buy sa gifts. Then sa balay, nag-wrap siya sa gifts Gani. with me overseeing from time to time kay kabalo naman siya mag-wrap, grade 8 naman siya and grade 7 man tong nagregaluhay no. So I believe they can wrap their own gifts, but inside your home you can see what they're doing. Gani. Dili man siguro mo mansion og balay nga murag si small loud nga dili magkita ay tas pag bangaon na tawagan nimo sa cellphone nimong anak, mag-eat na ana, dili man siguro ing anak no. Kadako inyong balay na need mong magtawagay sa cellphone nga naara mo sa balay. Makita naman jud ninyo inyong mga anak sa balay. You would know kung naay hollow block nga gisulod. Wala Mm. pud ka ni badlong. You think it's funny? Gani. Medyo ko It's not mutuo ay. funny. It's not. Oo. So ko kay ko. Tapos grabe Oo. ang nakasuko sa kuano kay grabe ang impact sa bata. Grabe guni ang hilak. Mo gani maka-heartbreak ang video. Oo. It's not funny at all. If you think that's a joke, dili gyud na siya funny ka. Dili jud. Dili ko Tapos ganahan. tapos wala and sige, let's say wala siya kabalo kring nanay hollow block gibutang iyang anak sa regalo. But the fact is, nagbutang og hollow block imong anak sa regalo, which says a lot about your parenting. Mm. Butang tag wala gid siya kabalo ana, pero kung ma-dare jud sa imong anak nga magbutang og hollow block sa regalo, ma-judge ta ka as a parent jud. Bitaw. Na-judge na ti ka. Gi-judge na gani Human. nako gani no, gi-accuse na gani Mm. nako nga bully. Oo. Na-judge na jud. Grabe ka Na-judge bully na. jud. Mm. Oo. Na-judge. Kuan nag-robotic ka. Na-judge. Naana siya kadali oh. Na-judge. Ano? Oo. Mao lang na ako maingon. Oo. Dili lang ta kutob guys kay sad to siya nga news. Oo. Merry Christmas. Pero sad to siya. Sad to siya nga news, pero malipay ta sa ato mga commenters kay nag-comment sad. Salamat kayo sa ato mga commenters. Thank you so much. Daghan kayo no. Oh, it's a good decision. Ana gani ko, ngano nata sa YouTube sige live. Shout out commenters. Thank you so much. We appreciate y'all. Unya, dili Uy, punta sa ato ang nakatawa ko nag-robot na pug ka. Nag-robot na pug ka. sige lang, at least kung sa ako ang ambot lang, dili ko kaingon kung sa ako ang side na record. So I would never know. But let me say that again. Unsa to akong gigon?
Hello? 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 Can you hear me? I can hear you. I cannot hear you. You're gone. Hello? Please start. Yes, wait. Okay. Please start Irian webcam. We use Murag Irian nawala, webcam. no? Is it my internet? Um, I don't know if it's yours or mine. Basta it's internet. Okay. Hello. Dapat lang dili You're ako ang gone stream, again. no? Dapat dili ako ang stream ang mawala kay ako ba ang naga-stream? Oh, mag-Starlink na lagi daw si Darling. Yes, Eden Blank, Watag mag-Starlink pa na na. ka. Ay, kapangit sa akong internet, no? I feel like it's me. Oo, mag-Starlink na lagi daw ka na si Eden Blank. Hala, nawala na sad. Ah! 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 Hello? Yes, hello. Uy, kalain, oy. I Hala, dili makasugakod. feel God. Hello. Kada sulod ni mo diri kay dili siya makasugakod. Darling is restarting. Please be patient. There she is. Show. Hello? Yes, hello. Yes, hello. Are you here? Is Darling in the room with us right now? If you're in the room with us right now, please move the cup. Hello? Hello. Wait. Can you hear me? Yes, I can. Oh, my camera is not working. Kabalo ba mo? Pangit yun yung Converge ay. Kabalo ba ka si Sherwin na boss? Ginareklamo po niyang Converge siya ilaha. Eh, kanang sa iyang videos. Mao ba? Converge po di ay siya. Oo, Converge siya niya. Converge ko. And my internet is Converge but not by my choice. Like, it wasn't my choice kay ang Converge Manggod, hello? Can you hear me? Yeah. Ang Converge Manggod Kring, gipalit nila ang Sky. So, So it when it was wasn't your Sky, fault. yeah, it wasn't my choice in the first place. Hello? Yes, hello. It was not my choice in the first place. So, nag-agwanta ko sa Converge, but I'm thinking to buy Starlink. Maugani no. Maugani na iyon ni Like Eden Blank. tomorrow tayon, tomorrow. Charot. Lain na sa Converge, ipaputol dyan ako ni babuang mo. Dapat, Jude, no? Mag-upgrade na ka ASAP as possible. ASAP as possible. Ang as soon as possible, ASAP as possible. Yeah. Hala, oy. Mag-Starlink na lagi ko, don't worry. Magpalit jud ko, okay? So, I'm gonna buy it. But it's too expensive. Pwede hulaton ang 50% off. In the Dugay pa na. meantime, ano sa ka? Dili pod ka gusto magkuan pod. In the meantime, makaya raman siguro ninyo maghulat, no? Magtiis sa Converge while waiting to be able to afford Starlink. Pwede siya paliton in full.
Pero sayangan ko kung naaman joy time na mag 50% off siya, why would I buy it in full? Mao gani, It's like that's mhm. It's like bugo kaayo ka. Oo. So laton ako siya mag 50% and then I will buy Starlink. So diha lang sa diha mo lang sa na akong plan. Mm. Okay, sige. That makes sense. That makes total sense. Unya, shout out ta diri sa mga commenters nato sa Spotify. Sige, daghan ba ya? Oo. Verno Zorro, nag-comment siya sa episode nato na walay natigom si Mrs. Mhm. Ang iyahang tubag kay $1,000 kulang pa sa kulang. Akong isa ka paycheck nga $1,000 pang renta ra sa balay. Mo na yang giingon. Wow, kamahal sa balay uy. Oh, dito lahi man gud siguro ang ilahang cost of living dito. But in any case, nakalimutan ko kung asa ni si Rorno Zorro, asa siya na country. But in any case, gamay ang 1K dollars for a family of 3. 3. Oh Ah, yeah. considering nga nasa abroad si dad, si breadwinner. Oo. Mm. Unya, naapa isa ka comment si Rorno Zorro in response to nganong mangdukol man episode 117. Katong episode nga nain ng dukol. Oo. Uy, kabalo ba ka? The update about that is igsuon dito ni Pokwang. Mao gani daw. Oo. Igsuon dito ni Pokwang no. Wala lang, Murag ana yun mo no. small world. Gani no. Nagkataon nga naa kay public figure na igsuon. Unya ana pa to si Pokwa nga ang kasalanan ni Pedro ay hindi kasalanan ni Juan. Hugas din siya kamot kay ginabash Gani. siguro siya. It makes sense. It makes sense. Gani. Can't blame Pokwang for saying that. Ana si Rorno Zorro, kung pwede i-reserve ang lawas sa car parking lot, di dalo na to atong sakyanan sulod sa mall, tas ang sakyanan ato ipila sa pilahanan sa mga tao nga to sa cashier. Tama, ingana ang logic. Di ba that's what I said? Oo. Tama ang logic. Dili Oh. pwede nga ang car parking spot kay tao ang magpa-reserve because those are for cars. Ang kisay una nga car nga nag-atang, siya ang dapat makapark, not the person without the car. Kung confrontational ka nga tao no, imuha jung naugon sa sakyanan o imuhang kulatahon. Pa. Hala na wala. Wala ka. Pero naagya pa ng audio. Nagyapon. Sige. Sige, pala yun lang. Kulatahon nimo kung confrontational ka nga tao, kulatahon nimo ang nag-reserve sa parking spot. Pero, sige, go. Pero kung dili ka confrontational na tao kay mangita na lang kag lain, maghilak na lang ka sa corner. Actually, kung ikaw ang tao nga moadto gyud sa car parking spot para magpa-reserve, you alone is very kanang confrontational ka. You're ready to sagubang anyone who will argue with you. Sa bagay. Oo. Sige, pa yung next comment. Na-comment si J. May. Ana siya. Hi mga ate. Dili man ko since day one nga fan listener ninyo pero less than a month ra nako nahuman ang tanan ninyong episodes ug big fan ako ninyo. Yay! Thank you so much, Jamie. Ana siya, taga Cebu di ay ko mga ate pero naan ako nagpuyo diri sa Australia since 11 years old ko. 26 na di ay ko ron, mao ate na lang akong itawag ninyo. Unya, nag-comment pa jud siya sa isa pa jud ka episode nga samtang nagtrabaho ko as a housekeeper, nangita jud ko og podcast nga paminawon nga makarelate ko. Lingaw og naay makatunan. Kamo jud ang akong nakita o ganahan kayo ko sa inyong podcast. Daghan paunta among episodes mga ate og mo order jud ko og merch soon. Hopefully pohon ma-meet ta mo pareha sa akong mga online gaming friends nga taga Davao nga hangtod karon wala pa pud nako na meet. Love lots. That's comment ni Jamie. Thank you so much, Jamie.
Grabe ya siyang comment. Oy, ganahan kay ko siyang comment kay daghan do siya nakatunan. Um, kanang na-proud ko kay naaday sila matun-an. Na di ay mo Na matunan di ay. naaday mo matun-an. Oh, na ano ko na proud ko. Daghan day mo matun-an. Oo, na-touch ko na mo-order daw siya og merch soon o gusto po daw siya makig-meet pon. We're open to meeting. Just send us a message. Na gani mi ambot kung nakaabot ba si May nga na-meet na mo si isa sa among mga listeners sa oras si Ter nga nag ano mi unsa na nag-meet mi kami jud mga amo mga asawa pod uban namo. So that was a fun times. Unta masundan no? Oh, hello, nawala na po si darling. Hala ka, oy, dili na jud nako ni kaya. Dapat na jud mag-Starlink ka. S- Ama, unsa ganitong kanta ni The Weeknd? Ama, Starlink. Look what you've done. Look what you've done. Ama, Starlink. Dapat mag-Starlink na ni si darling. Kaya nawala na po siya dito sa episode. I ain't got nothing. Hala oy. Hello. Kayo ko no, ako internet looy. Oh, nasad ko. Oo, nasad ko sa akong life, sa akong internet karon. Anyway, ganahan kay ko sayang comment ba? Can you still hear me? Yes. Okay, ganahan kay ko sayang comment ay kay ate, tapos taga Cebu daw siya, and then gusto daw siya mamit ta, tapos dagan daw siya natunan. Oh, all positive things, no? Yes, we love it, Ganahan May. Thank you so much. Thank you, May. Thank you so much. We would love to meet you too. It's not the first time that a listener met us in person. Mo gani na-mention So, gani nako, no? Na naantay na oo. kami sa una. Yep. Mo na open mi ana as long as dili ka serial killer. It's okay. O yan, nag-comment po si Nichelle. Ana siya, in response to, dili ko Dili gwapa, ko dili ko gwapa, dili confident. ko confident. Ah, Oo. tinuod jud ng bisag dili gwapa basta hingatawon og or sigig smile makauyab jud. Tinuod man na. Oo. Sa malipayon Tinuod. ka, tinuod na. Mm. Oh. Mm. Unya napay isa nag-comment siya na touch pud ko ana iyang comment si Nichelle ana siya naka-visit sad ko sa site para sa merch ninyo. Ganahan sad ko mo order pohon human og panganak aron ma-determine nako unsa nga size ma-fit. Excited ko pohon mo order. Naa ba sad pang kids. Mm. Wala ta nag-consider na magbutang og kids kay walay kids dito sa ato ang provider? Na Basin ba? naa, tanaw na to. Kung naa, Okay. we'll definitely consider adding that. Pwede raman na to i-add Okay. na siguro kung naa ba. Pati si akong anak ba? Si Putput ba? Isa Nangita man. ganito yung mga anak. Si Kisa ganito yung Putput. anak. Nagkita na mo Ay, anak. Di ba akong gipaila-ila sa mo oh, akong murag anak? nakita na mi ana. Murag nakita na mi ana yung mga anak. Di ba? Nangita po siya og pang kids po oy. Oo. Mao gani. Unya mora to, salamat kaayo sa tanan na suking tigpaminaw og sa mga bisag dili suki nagapaminaw. Thank you so much. We love y'all. Thank you. This is the end of our episode. Thank you so much. Bye. Hala na wala na pug ko. Oh, nawala imong camera. Unsa naman na oy? There's something Camera wrong. lang hinoon. Your There's really audio is something still wrong. here. That's a good thing. Actually, mag-recording pa mi. So, please hold on. Mm-mm. Hold on. Kay napa mi sugilanon. Nagkaraoke na ba yan na among silingan dere? Ay ka na nagpa-sound sug kusog. What? 8 a.m. Oh. Hala, naagoy na mas ko dere kaganina alas 6. Uy, bastos na to. Paganita. Sa among silingan, una mas ko alas 6 niya. Wala pa jud nasundan. Murag. Isa ra ko Mauna atong
Mao na tong sugilanon uy, i-share ni mo na Ay, karon. oo, Wait tama di lang ay, ka. tama di ay, tama di ay. Oo. Hello, hello, hello. Welcome to Sugilanon episode 120. Yes, this is Dilini Advice, Sugilanon Edition. Hello mga kaibigan, welcome. Unya, unsa naman atong istoryahan karong adlaw? Atong istoryahan karong adlaw kay timing manggod na when this episode publishes, it's on Christmas Day or after, just after Christmas Day. So istoryahan na to ang Christmas Day. Okay, sige. Atong istoryahan kay Filipino Christmas traditions you hate the most. This is a full-on rant fest. Moingon ni Darling Rant Dre. fest, haterade, hate culture, hate all day, every day. Yes, this is the episode. This is the episode that we will be hating on. Oo. So magsugod ko sa Oo. pinaka first. Kay bago lang Oo. ganin ako na mention no. Oo. Naay na mas ko diri alas 6 sa buntag. Oo. Wala mo'y concept of kuan guys kanang time ba nga kanang timing ninyo ang mga galaw guys inyong kay natuog pa man ang mga tao ana. Gani, sayo kaayo natog pa mga tao niya. Wala pa jud nasundan. Which is a good thing, I guess. Kay isa ra ka balay ang ilang gipamaskuhan. Basi gibadlong. Ay, pwede pod, no. Gibadlong kay sayo pa kaayo. Kay Kay kung mga- ako to mamadlong ko ana kay Makabadlong sir kag pwede idaran. balik lang. Oh, moingon jud ko, ma'am sir, pwede man mo mobalik unya mga 4 PM, 5 PM, 6 PM. Kanang dili pa mitulog. Gani, no. Ah, Mga idaran to ba? Mga tigulang. They sound tigulang. I don't care. Oh, I don't care. basta, sayo kaayo. Naingnan siguro to no, kay wala na sundan. Kay isa ra pod sila na masko. Diri sa among silingan. Amazing kayo. Unya, Istoryahan jud na. unsa man ang ato ang mga kuan, mga tradisyon nga hate kayo nato. Ikaw, unsa imo ha? Grabe, dili man ni ato ang hate, but we've collected this kani nga thread from Reddit. It's the title is which Filipino Christmas traditions you hate the most. Mo ni ang thread sa Reddit. Then gipa-collect na ko kay Copilot ang consensus sa comments sa thread. Kung unsa ang okay. na gina-mention nila dito sa thread. So basahon lang nato ang iyang post mismo sa Okay, sige. original poster. Sige, basaha. Ang pinakauna, aguinaldo culture. Daghan Dili ba? kay I mean, ay unsa ba? katong post sa Reddit, basaha sa ang Ay, iyahang asa? post. Ang iyahang Basahon post. ako ang iyahang post. Sige mo, adto ko sa Reddit. For context. Okay. Ano siya, since malapit na rin naman ang Pasko, this may be our favorite holiday, but there are things that I don't like that is associated with this holiday. Aside sa need mag-perform kapag Christmas party, school man yan or office, need nyo pa makipagplastikan, hay nako, buhay. I really hate the fact that parents use their kids on Christmas. Grabe, ginawang pangkabuhayan package ang mga anak nila na halos mag-house to house pa sila. Tapos, Christmas morning, ang daming kakatok sa bahay ng mga hindi kakilala asking for aguinaldo. I know it's a season of giving, pero OA na parang obligasyon mo na bigyan sila kahit hindi mo naman inaanak. Mahirap na ang buhay ngayon. This coming holiday, don't oblige the godparents to give money to the kids. May narinig pa ako last year nagsabi ng, sana kinash mo na lang kesa regalo. Aba naman, di ba? Nakoy question. Sa ang nag-post, di ba, si Linked Never In? Siya ang Oo. nag-post, ani. Oo. Mm-mm. Nakoy question sa iyang post. Kanang, dili ni siya, wala ko na experience ni ba, kanang, Christmas morning, ang daming kakatok sa bahay ng mga hindi kilala asking for aguinaldo. Natingala I know gani it's a ko.
Unsa man ni? Basin Unsa ni? dato sila sa ilahang neighborhood. Dili ko sure politiko mo kay kasagaran ba yan no? Ay, Tessa, or culture ni nga dili na to familiar, like it's not a Davao thing, it's not a Bisaya thing, is it a Tagalog thing na kanang naay manuktok sa ilang mga balay mangayo aginaldo ang mga bata, or naay special situation lang ni siya, like politiko ba ni siya, or dato sila sa ilang neighborhood, sila ang ambo unsay situation niya, dili ko familiar ani nga naay manuktok sa inyong balay mangayog mga aginaldo. Hmm. O kasabot ani. Dili sad gani ko ka-relate sa iyang giingon nga naay mamasko dalo ng anak para mamasko Kanang i-house to house ang anak. i-house to I-house to house house ang ang anak. anak. Never Never pa din ako. naka-experience. Never pa din ako gi-house to house akong anak. Never pa ko house to house na ko sa akong mama. I don't think I've ever been house to Wala man house. tag house to house atong mama Kring. Wala gani. I don't remember being house to house House like to house that. atong mama. So, na-question ako iyang post. Na-question sa nako iyang post. Pasig ko ani sila dato sila sa ilang neighborhood. Feeling nako. Nya ilaharan ning ilaharan ning Wala man gutay kanang dili man gutay old rich people Kring no nga kanang old money kind of family nga kanang makabalo gyud ta sa ilang culture, basig lahi jud sila culture no, kay kanang wala gyud ta kabalo sa iyang ginapang istorya ay. basin. Oo. Feeling nako. Wala ta kabalo sa iyang ginapang istorya, di ta familiar aning na ID house to house, unsa man ni nga house to house. Mm. O kasabot. Anyway, so sa kaninga thread daghan kay og ning comment, 'di ba? Pero akong gipa summarize ako kay Copilot ang mga common nga gipang-ingon sa mga tao. Mm. So magsugod ta diri sa unsa man sila. Ay natay 6 ka buok. 6 ka buok ang list diri sa mga Filipino Christmas traditions that people hate in the comments, in the Yup. thread. Mhm. Okay, go. Sige. The first one is aginaldo culture. Mao lagi to ang iyang giingon, aginaldo culture. Kanang bisan daw og strangers. Dungan ninyo mga iro nako. Dili nako na iro, silingan na iro. I think I can hear it a little bit. Dungog kaayo siya sa ni microphone ako. Anyway, ang kanang aginaldo culture bisan pag mga strangers, bisag wala kaila kay pangayuan gihapon og regalo. Like we said, di ta ka-relate. Oo, wala ko kabaluan ni. Like, wala may stranger na ngayo sa ako aginaldo. Is this a Tagalog culture? Kaya wala jud ta kabaluan ni. Wa jud ni sa to sa ako ang pagdako sa Davao City as a Bisaya, and I haven't kanang experience growing up in other places in the Philippines na Tagalog region na or wala jud, so wala ko kabalo kung naaba ni sa ila uso ba ni nga kanang ang mga bata strangers mangayo og aginaldo sa ilaha maski dili nila kaila. If this is it, I would hate it. Like if this is true, I would hate it too. I would understand ngano ma-hate nila ni, and I hate it now. I hate it too. Gani, I hate it. Dili ko kakuan ba kay kanang kusog kayong tahol sa mga iro diri madunggan sa akong microphone. Ang next tradition kay Ninong Ninang, ATM expectations. So ginahimong ATM ang Ninong and Ninang. Guilt tripping, and why people hate it because of guilt tripping and financial strain. Ako no, growing up, I never asked for money from any Ninong or Ninang only because I don't know them. Same. Oo. I think our mother, because she married and focused on the family,
she grew out of the friendship sa mga ninong and ninang, murag ana. They lost touch, they lost communication antud wala na sila bonding or unsa ba. That's why we don't know any of our ninong and ninangs. Yeah, that's Am I right? possible. Am I right? Yeah, Am that's I right? possible. And I Mm-mm. don't blame mom at all. Kay unsa man ta. Anang sa una katong bata pa ko matingala ko wala lagi ko ninong ninang. Nya katong mga kauban ako sa school or mga friends ako na sila ninong ninang. Ako lagi wala lagi ko ninong ninang. Matingala ko ana. Pero Mhm. dili man kaayo siya di man kay siya kawalan pud uy. Kay unsa may pulo sa ninang unsa may pulo sa ninang og ninong pang regalo lang. Ang culture diri kay you're expected to give if you're a ninong and ninang, no, which is kind of sad a little bit lang pod kay there are ninongs and ninangs that are happy to give pero nay uban nga kana laging na financial strain na daan then magka-strain pa jud og samot kay ginapangayuan pero dili na ko ginatanan kay na may uban nga they are happy to give. Ang ako lang kay dili man guna mao jud ang role sa ninong and ninang, and we already talked about that in one of our older episodes. We talked about what is the purpose of a ninong and ninang. We already talked about that. We did. And I don't And remember what what our consensus was. I remember it, but I don't want to talk about it because I want them to search for that episode. Ay, unsa kaya to na episode? Nakalimot na ko. Bahala mo direk pangita. Pangita ato ninyo na episode, we talked about in detail what a ninong and ninang should be, what their roles are in our lives. And I think our audience are very very intelligent and they already know, but I still need you to find the episode para daghan ang downloads sa among episode. Thank you sa mga mo download sa episode. Oh, unya. The next one. What was it? Yeah. Forced The Christmas next one, party performances. kani Jud, hate na ko ni. Wa- Hate na Um, ko ni. wala na ko ni na-experience, but I would hate this too. Kanang anong pugsun man ka na magpasayaw sa Christmas party, labaw na og kanang as an introvert person, murag mamatay siguro ka ani sa kaulaw pud ani oy. I Pero hate I hate for people to force someone to perform. what? Kanang nawala ko. You're here. Okay. Hate na ko ng mga tao na magpugos sa mga tao nga mag-perform. Oh, mga managers and supervisors I would imagine. Kay kasagaran ani sa kuan man kahani, sa trabahoan man kahani. Mm. Mm. Nalang ko i-share ba? Na ko i-share. Dili ni about sa Christmas, pero nalang ko gusto i-story. Oh, sige daw. Ambot ko na story ko na ba ni sa inyo ha? Sige daw. Story ni Nathaniel Blanc sa ako na siya core memory ba? Katudong first year college siya. Nag-eskwela siya, di ba? Eskwela siya. Na-invite siya sa usa ka first year ba to or second year college? I don't remember the story kung usa ka specific to nga year level sa college, pero na-invite siya sa usa ka debut ang akong husband. Na-invite siya sa usa ka debut sa babae nag-debut. Tapos ang core memory niya kay pagsugod sa program naay nag-perform. Ang nag-performing ani ni siya guys. Ang mga lalaki nag-form og circle kanang murag og sa sisira ng bulaklak, bubuka ang bulaklak. Pero naka-tight formation siya nga naka-close pa ang bulaklak. Okay. Ana. Oo. Tapos pag tugtog sa sound, may boo man to may boo. So I would sing it ha. I would sing it para ma-imagine ninyo. There's always that one person that will always have your heart. Diba? Ah. Pag sulod ana nga intro, ni open ang flower formation. Okay. Tapos, sa tunga,
isang katawa. Sa tunga sa flower formation. Dahil saan na lang, isulti dyan ako ang school ha. Ang uniform, Ateneo nga college, kanang blue, light blue nga polo. Para dyan ma-imagine ninyo, dili ko musugot nga dili ninyo ma-imagine. Naka-uniform di ay. Pag open sa flower formation, naaday lalaki sa tunga nga ni tindog. There's always that one person that will always have your heart. Utang. Ni tindog ang nasa tunga sa formation nga lalaki, naka-uniform pa siya. Na pero naka-abri ang polo. Kaya na siya okay. undershirt. Na Okay. siya undershirt, okay? Siya ang uyab sa nagdebut. Ay, okay. Siya day ang special guest. Special honorable guest. There's always that one person that will Basta ang na-feel ni Naknak, no, kapila na niya gistorya sa kuha, kay dili jud niya malimtan. Siguro, mga minimum ika-10 na niya gistorya sa kuha, balik-balik lang na. Kay dili jud daw niya malimtan, di jud ako malimtan sa una man no, nga na ay ni gawas na lalaki sa formation, nga ni sayo silang may boo. Imagine man ko niya kataonan jud siya. Wala lang, gi-share lang nako sa inyo ha. Dili to siya forced performance kay uyab man siya. He is happy to perform in front of the debutant, 'di ba? Nga naman na kay love man niya. Pero speaking of, naka-experience pa ka nga gipugos sa usa ka performance sa Christmas party. I don't remember kanang magsakit ang dughan na nag-perform. I did perform kanang mukanta kay siguro baga lang pugkog na mukanta man gyugog ko. Okay. Oo, mukanta jud ko. So I don't remember but I know the feeling because dili po ni Christmas but I would share something. Gi-invite po ko mo kanta sa patay. Ala ka no. Tapos okay naman ang invite then nag-decline ko kay anak ko na kanang gi-invite ko tapos di-decline ko kay anak ko na murag dili man good appropriate na ako ang mukanta kay dili ko close ato nga pamilya kring. It's like a stranger singing in the funeral or something or in the burial. I would be happy to sing ha for anyone I'm close with na namatay, ilang family ana. Pero dili ko close ato nga family. Sa kato nga friend close ko, pero for that family nga namatyan dili ko close. So na-invite ko nga mukanta, ni-decline ko. Okay lang man ni-invite. It's not a problem. Tas ni-decline ko. The problem is she is forcing. Ay, To gipugos the ka? point, yes, to the point na nasuko jud siya sa ako Di ay kay ba? dili ko musugot. Oo. To the point na nasuko siya kay di ko musugot. Dito ko nagka-problem. Nganong mamugos? Ayaw mo pamugos, guys. Hala, kalain na uy. Oo. Lain na siya. Ayaw mo pamugos. But it's not a problem to invite me. Kay nabi times baga kog nong, yes, I would. Mukanta ko. Oh, kato lang na Mukanta ko. time Baga kog nong. nga dili appropriate sa imong pananaw ang situation. I think it was in my eyes not appropriate because I think as a stranger would sing in the center of the family unit na very very grieving. It's a very personal event. It's a very very personal event and they would need not strangers singing in that event, I think. In my opinion lang. Yeah, I agree. Mm-mm. But I feel like katong mga tao nga ginapugos mag-perform, tas nag-perform gyud, I think it's an embarrassing moment, a core memory, an awkward moment, the cringe moment. Oo, tanan na inyong maisip. May na lang no, wala ko at least not that I remember. Wala ko naka-experience na napugos
Wala pa ko ka-experience nga nag-perform. Wala lang gyud siguro ko ka-remember. Basta dili ko ka-relate ani. So, maayo na lang, no? Maayo na lang kay I would hate to perform against my will sa mga Christmas party. Mao na akong point. Mao na akong point. Like katong friend nako nga nag-invite sa kuha magkanta. I would hate to perform against my will pod. I would not be, it's not kanang bukal sa loob nako ba? Mm. Bitaw. And you wouldn't want a performer like that na dili ganahan sa iyang gibuhat. Friend pa mo hantod karon. Um just civil. Okay. Mm. Mm. Nasuko man siya sa imo. Oh, nasuko siya. It's not the same anymore. Kumbaga, mao na among friendship karon. Okay. We were friends before, we were close, but it's not the same. Ana lang. Okay. Ana na lang. Oo. Plastic reunions. That's one of the traditions listed here. Plastic reunions, meaning you are made to attend a reunion or a gathering, a family gathering, when you know that you're not close with those relatives. So ang obviously you would be plastic sa pag-interact, pag-engage sa ilaha kay dili man mo close. So that's one of the list there. Tinuod ba ni? Naka-experience ba ka ani? Unsa man imong comment ani? Unsa imong mga mastorya ani? I've never been to a reunion. No, I have No, not. I mean family reunion. Na kayo mga experience na yung ana or what? Since I've never been to a reunion, I would just say that I like it when we gather. Kanang kita ninyo as a family. Mora na akong ganahan. And that's not plastikan for me. I would genuinely wanna gather with you all on that day for Christmas. Yawal. You all. Puebables! Puwewable. Actually, Kring, sa ato manggong family, gamay rata. Compared to other families ba? Maugani no. So that's why dili gyud ka makaingon nga plastic ta kay wala man jud tay problema. I mean, not nothing major. Tay problema pero nothing major, Oh, diba? walay reason to be plastic. Oo. But I would empathize with people not wanting to go to family reunions. They hate it. Kay some people don't like some of their families. Oo. It's true. Mm. It's true. Tinuod It na. happens to some people. We just couldn't relate kay we love our people. Or Ah. maybe dili ang atong family ang di ganahan sa atua and they are the ones dealing with the plastic moments. Oh my god. Mind blown. Diba? Wala ta kabalo. Mao bitaw na, Kring, nga. Dili ako mismo. There is a we have the same high school, right? There's a grand alumni homecoming every year. Or every year or every 2 years, every 3. I never mo attend. I know magplastic kay lang didto. Mo gani no. Oo. It's not Same. genuine. The connection would not be genuine. Magpataasay lang nag-ihi didto, basta no. It's a no for me. Yes, it's a no from me, dog. Mm. So I would empathize with people not wanting to go to reunions because of the plastic na mga tao or kabalo kang plastic lang mo sa isa't isa, especially katong mga nabay mga in-laws na dili ganahan sa ilang mga naasawa sa ilang mga anak. Kasada Diba? na, oy. Oo, lain kayo no, sad pero swerte ta. Swerte atong sister-in-law. Hoy, ang atong Diba? sister-in-law, oy, kay Doxte ka. Naa Si siya, Casey. ano,
Naa siya'y kaligot-got sa iya. Ay, oo, siya noon di ay sa iyang side of the family Oo. na siya toxic relatives. Tas mag-reunion sila. Ala naman ang question. Ang question dira, never makipag-reunion, no, Case? Gani. Ayaw na lang gyud. Pero that's not our story to tell, no? Oo. Mo-send ka na to og sugilanon dre. You are very welcome. Di, guess na lang siya. Oo, What it pwede feels pod. like to deal with toxic relatives. Oo, imo na iyang topic. Pero kabalo ba ka? Oo, mo lang na ako maingon. So wala jud tay prob. Siya noon na siya prob. Oo, Atong naa siya'y sister-in-law. Na problem. siya prob sa iyahang side of the family. Naa. Okay. Good thing that on our side, there's nothing. Kay wala man tay pag-awayan nga yuta. Actually, naan na kay nagpalit bitang tulo og Hala, yuta. no. And that is the reason that we will fight. Simba ko. Hoy, ayaw Dili, pag-manifesto. wala. Dili, tada mo. Really, no manifestation. No, universe, you're not listening. You're not listening. No. You say You say, yeah. Ano, nagdungan tagamay? Or dili? Dili, gihapon. Dili gyapon. Sige. Another one of the list is katong overly long Burr month celebrations. So, why people hate it? They say it's exhausting and commercialized. Ako no, mo comment na dayon ko, I don't mind this. I don't hate this. What about you? Na-distract ko sa comment sa atong gilibak kay wala nagpalibak. Akis na di ay. Si Casey. Gimension mo ya ka na mo, Case. Just woke up. Oo. Oo. Lupa ang pulutan pala. Ay, sa reunion. Oo. Pag mag-reunion mo, Case, magsumbaganay na lang mo diretso. Mayo na lang Hindi yan, bagay no? kay Casey. Girly ba kaya atong sister-in-law, no? Ay, madaot ang Very iyahang girly gel girl. nails. Oo, Naka-gel madaot nails. ang iyahang... Oo, magkinrambasay sila. Ano. Hindi maaari. Hindi maaari Oo. mangyari. Ay, dili. Ang ipaon si Chico o si Jairus, iyang mga anak. Maoy makigsumbagay. Ay, bukaloy. Unsa dobe? Hala, Unsa to? tanawa. Unsa? Tanawa, ang comment ni Casey, ano siya, sa reunion siguro nila, I assume, she's talking about a reunion. Ano siya, they used megaphone actually during their meeting. Hala, yung anak ka narcissist, dili pwede nga, dili ko ninyo madunggan. Ako lang ang magstorya, I need to use a megaphone. Unsa di ay nakadako ang ilahang area na gimitingan. Oy, mura mag-correct. Kailangan jud og megaphone. Oo. Murag ka ng rally ba sa Luneta Park? Ingon na ang effect? Oo. Ay, mga NPA din na iyang parinti. Ay, nagarally din ang iyang mga parinti. Red tagging. Na red tag na imong pamilya case. Oo. Kani overly long Burr month celebrations. What is your comment about that? Ako, I don't mind mampod. Kanang makadungog na pagka bare months, makadungog na og kanang Christmas songs, magsugod na taog pakakita og mga Christmas decorations sa mga establishment or kanang ginabaligya sa mga mall. I don't mind it either. Although, ang mga kuan lang siguro ang mga retail workers, mairita siguro ani. Kay pagpatong sa September, pagpatong gidnana sa bare months, makadungog na dahil sila Christmas songs, and that's how many months of balik-balik na Christmas songs? 4 months? Kabalo mo no? Kanang dili jud ko gamay ana ay. I am a person that listens to songs for 1 year at a time. On repeat? Ing anak ko ka-obsessive kanang kabalo jud akong husband ba kaila ka? Kaila ko. Si Sige, Nathaniel Blanc. Oo, si Nathaniel Blanc. Ano nagtalikod naman ka, guys? Ako? Oo. Nagtalikod na siya, guys. Kanang ang ako ang style jud no, pag maminaw kog song, pag ma-obsess ko ana nga album, i-repeat yun ako na siya for
naadre ka isa nga more than 1 year jud. Da. Kanang PJ Morton nga Gumbo nga album, murag 1.5 year ko na gi-repeat. So I can't relate. Para sa ako lang ha, kanang inyong reklamo, like ang reklamo nila, they hate it when Christmas starts in September because the songs in the mall are balik-balik na. Kabalo ba mo yung anak kung balay karon? Since October, sige kog pa-play og Christmas album, mas repeat na siya. Repeat. Sa balay. Balik-balik lang na. Karon ako gibag-ong gi-add si Leifei, pero playlist naman gud na siya sa YouTube. Naanadaan ang PJ Morton Christmas album, Tori Kelly Christmas album, na ay katong Tori Kelly nga katong live niya nga Christmas session. Tapos naapod tong karon na-add nako si Leifei. Daghan kay kog na ako'y Christmas playlist. Naka ano na siya, kabalo na sila. So balik-balik na siya. Ingana na siya for several months. Okay. Oo. So, dili ka relate si Darling. Dili ko ka-relate. I am like that. Pwede ka magtrabaho sa mall. Ay, hello, good morning po. I'm recording. Pwede ka magtrabaho sa pwede mall, ko. kay dili man di ay ka ma-bother sa mga balik-balik na sounds. Oo, dili ko ma-bother. Kung okay. malagot mo kay Mariah, paglagot mo, pero magbalik-balik lang yun na sa kuha. O ka na si Kelly Clarkson, o katong kanta ni Kelly Clarkson, o ni Ariana, nga mura sila kanang nag-asap gani. Mura sila nag-asap, kanang pabiritay. Magbiritanay, pulihanay. O pulihanay. Katugong, Santa, can you hear me? Di ba, katong kuan mo mo to na? siya. Di ba, Britney Spears man na? Ay, dili din na mo, basta katulad. Kanta daw. All I nothing. I sent a letter to you. And my dreams come true. Oh, yeah. Kato ba? Ay, Kelly Clarkson di ay na og Ariana Grande di ay. Oo, more sila nag-asap. Kana kung makita niyo sa una sa asap, kung nagatanong mo asap sa una kana, kung tayo na si Regine, na si Sarah Geronimo, na si Shasha, na si Lani Mesalucha. Silang tanan magdungan og birit. Oo. Oo, mauna siya karon ang katong sa Kelly Clarkson ug Ariana song. Okay. Okay. So, mauna siya. Anyway, mauna siya. Dili ko ka-relate. Ana, I love, not love, but I don't mind it. Oo. Good way to put it. Oo. Kaninoon, kaning next sa list, expensive handa. Dili man sa ingon nga hate nako ni. Pero dili jud nako ni gina-practice because of leftovers. Expensive meaning daghan, 'di ba? Kay daghan kag lutoon meaning mas expensive. Oo. So kung daghan kag handa, that's not my practice at all sa balay. That's not our culture. Maybe before tong gagmay patakring, when we were with our lolo and lola nga si Donya Senaida, nga di masugot og handa nga perting gamaya, gusto jud niya kanang grabe ang ilang grabe handa. Mapuno Grabe lang handa, ang guys. lamesa o Dili pa pati countertop mapubutangan pagkaon, wa pa nabutang sa table tanan kay naapay ubang pagkaon nga nasa countertop. Oo. Tas naapay uban sa ref. Ako mama god, ma-remember core memory niya. Maghimo siya leche flan, 12 ka buok. daghan kaayo. Exhausting kayo. Ako, nako'y plano maghimo og leche flan pero custard cream, butangan ako cream cheese leche flan. Ay, cream cheese flan, murag ana. Basta murag himo na ko siyang cream cheese style. Isa lang ka buok kong buhaton. Okay. Isa lang. Okay. Isa lang. Na-imagine mo atong mama sa una gahimo og 12. Daghan Kaya nga kaayo. no, ang ato manggong lola is very, and lolo is very superstitious. But napas na nila sa atong mama. Atong mama superstitious pod. So they create sa una 12 of everything. Ay, okay. Daghan na Oo, po. 12. Ambot gani anak nila, uy, basta inga anak mo na, dili ko fan, ana, di po na ko hate, kay mukhaon bita. Oo. I didn't mind it So, when I was a kid. Oo, I don't mind it kay mukhaon ko, but now that I'm the one
cooking or preparing, dili man sa aside sa kapoy kay daghan kay kag lutoon, pero ang ug aside pud sa gasto kay daghan kay kag gastohon, daghan kag paliton, ang leftovers gyud daghan, mapanos, basta daghan siya. So over lang pud siya, over. Okay. Mm. Gani. Ang ako ari karon no kay makipatlak lang man me mo dalar ko dessert og sudan. Maura. Kabalo ba ka Kring, karong Pasko, diri ka or dito sa Pioneer? Can I invite myself to your place? Okay, if you're going to my place, magplano ta. Ang game na to is magpalit ka og i-chat na lang ako sa imo. Lisod siya i-explain. May pa-chat na diri ta Kaya magsabot. ang gift style is lahi ta tong gift style. It's 30 to 50 pesos lang, pero 6 pieces or 7 pieces. Ayun yung paliton per person. Pero basta himuon siyang game kaya nakita sa TikTok sundogon ang sa TikTok. Basta i-chat lang nako si Mua ang mechanics. Okay, chat lamang. Tapos akong handa gud ana nga day kay katong flan na akong plano buhaton. And mag-order ko sa Pizza Hut og katong ilang Christmas bundle. Mao lang. Hala, dapat buntag sayo pa lang na nimo i-order. No, you can order in advance sa website and I did. Oh, okay, very good. I love maka-order that for ka in you. advance. Oo, na-bundle na siya. Then, i-pick up na lang siya. Okay. So, that's what I'm doing. It's so simple. And dili siya ing anak ka OA. So, okay na siya. Okay. Very good. Oo. Kung asa man magpasko ang ubang tao, unta magbalipayon mo. And I believe when this publishes, kuan kanang humana ang Pasko. So, Merry Christmas na lang sa tanan. Happy holidays for everyone that's not celebrating Christmas but celebrating the holiday. Like I said, kanang magsurahan na good mini Nathaniel Blanc. Kanang nalagi mga tao nga kanang kusog kayo sa ilang conviction nga dapat dili daw i-celebrate ang Christmas tungod sa ilang religion. Pero nganong mag-day off man mo sa Christmas ba? Ay, kuan man na kanang taking advantage of what is given to us. That's what I'm saying. Kanang suko kay sila kanang dili pa di ang Christmas like naabay nag-viral ron nga ang Jollibee na tapad sa isa ka religious institution. Nakatapad sila building ba Jollibee and this religious institution. I'm not gonna dox it. Basta Jollibee and religious institution nagtapad. Dako kayong Christmas tree sa Jollibee. Kabalo ba ka Kring? Murag gikasabaan sila sa religious institution. Gipa-take down ang ilang Christmas tree. Bagag na nga na eh. And then, ang Jollibee naging submissive. Gitanggal nila ilang Christmas tree. Ay, buutan si Jollibee. Dili siya confrontational. Oo, gitanggal nila. Pero ngano man mag-day off mo on Christmas Day be? Mga baga sila no? Dapat mag-work mo. Mag-work ba na sila? Dili po, appeal na sila sa day off. Appeal sila sa day off, pero dili dapat pwede. Dapat katong mga religions lang na nag-celebrate sa Christmas ang mag-day off. Baga sila no? Gamay ra na siya nga problema ha, di na nato padakon. Kung ani lang man guna guys, kung naay nag-celebrate og Christmas, respect them. Pasag kay kung nag-celebrate po mo sa inyong mga event or sa inyong mga holidays, wala man mi naghilabot sa inyong ha. Pasagdan mi ninyo, pasagdan mo na mo. Sa mga tao nga nag-celebrate og Christmas, respect their holidays. And then for those who are like you, kung kamo nag-celebrate mo Christmas, celebrate mo holidays nga dili namo gina-celebrate, wala man mi nagahilabot sa inyo ha. So ayo hilabti ang Christmas tree sa Jollibee. Wala na, gihilabtan na. Mga bagag. Gihilabtan na gani. Pastos, why inukas yun? Tasyon, gani no. Lain silang batasan. Puewables. Ay, tama. Dapat puewables.
Mao na to. Gani. Onya guys, diri ra ta kutob. Thank you so much for listening. Thank you so Send much, your everybody. Send your stories. Go to our website, diliniadvice.com, and fill in a form, or post the story to our Facebook group, Dilini Advice. Pwede you na can po. even just send a thread na gusto Oo. ninyong i-tackle na mo. Like you found a thread in Facebook, in Instagram, in Reddit. You found the thread, you want us to discuss it, let's go. Send it. Oo. Mm-mm. Tama. Mm-mm. Mm-mm. Magbisda Academy ta. Mm. Bisda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is gubot. Go. Meaning, gubot, G-U-B-O-T, it means chaotic, messy, disorganized, full of commotion. So, example sentence, gubot kaayo ang group chat, wa na ko'y masabtan. In English, the group chat is so chaotic, I can't understand anything anymore. Moto siya, guys. Oh, that's it. That's the word, gubot for ya. Sa vote in the poll, mo niya ako ang poll. Aha dito sa mga na-mention na Christmas tradition ang hate ninyo. So again, it was Aguinaldo culture, ninong-ninang ATM expectations, forced Christmas party performances, plastic reunions, overly long Burr month celebrations, or expensive nga handa. Kadaghan ba ato sa poll? Pero i-comment na lang ninyo kung sa inyong vote dito. Oo. Pwede po, Share your thoughts. pwede po na to i-poll mismo para dili na mo maglisod. Pero pag-comment po mo, share your thoughts and experiences sa comment section. Thank you, guys. Thank you. I think that's all. That's it. Are we done here? Are we done here? Yes, we are done here. Okay. Merry Thank you Christmas, very everybody. Happy holidays. Bye! Happy holidays! Merry Christmas! Except sa dili naga-celebrate of Christmas, pero naga-day off sa Christmas Day, which you don't deserve.